So sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. O man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaawit. Ako si John Lee. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaawit, aliw pagtugtog sa awit kinaguluhan. No arms can ever hold you. Never hold you more than I ever love you more. It's true. You came to me from heaven, girl. It's true. If I ever lose your love, if I ever lose, I'll ever hold you more. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon? Maukinig sa kababae nga taga Sigaboy, Davao Oriental. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga, Journalie. Mapa, mananggid unta ko ninyo nga moadto ko og Manila. Magpunsa ka man dito sa Manila, Journalie. Manarbaho ko dito, ma. Kung ani ka lang di sa atong narbaho nak. Ay, gamay ra kayong sweldo dinhi pa, uy. O, naana ba sa ko'y kasudlan dito nga trabaho pa? Unya, kisa may imong puyan dito sa Manila. Atura ko po yung sa ilang tiya Bingbing, ma. Nag-chat naman ko niya. May sagot naman siya nga, atura ko may star sa ilaha. Saman, ato ning palargahon si Journalie dong. Sige, palagahan na. Total, sakto naman na sa edad. Salamat ninyo pa. Ay, salamat intahon kay nakasuodan ko trabaho din sa Manila. Hi. Bago ka dito? Oh, oo. Bago lang ako dito. Kakapasok ko lang. Bisaya ka? Oo, taga Davao ko. Parehas dito. Ako din si Ray. Jonah. Kinsa man tong naghatod ni mo, day, Jonah? Si Ray to, tiya. Imong uyab? Dili, tiya, uy. Kauban na ako sa trabaho. Mao ba? Unya, day. Kumusta man ang imong trabaho? Okay raman, tiya. Buotan naman sa daw among boss. Maayo hinuon kung mauna. Pag binuotan lang yun sa imong trabaho, ha? Aron magdugay ka. O, tiya. John, may isulti unta ko nimo. O, sa na, Ray? I love you. Ray? Mo na tinuod, Journalie. So, kada itong una ta nga nakaila, nakagusto na ko nimo. May chance ka ako? Ang tinuod, Ray. Ganahan sa kunin mo. Ha? Nga sa ato pa, puyab na ta? O, Ray. Ako na kang gisugot. Salamat, Journalie. Salamat ka. Wa ko nimo pa ito sa dugay. Salamat kayo. Mao ba? Nagkasinabot na di mo adtong Ray? O, tiya. Sa akong tanaw, buotan naman sa tong tawhana, day. Mayo hinuon kay nakauyon na ako ang imong iyaan. Oo. Kay buotan man kuno ka. Oh, kay buutan mong gid ko. O sana sa kuno yun na ni mo, Ray. Salamat, Journalie.
Mag-live-in? O, Junali, gusto unta ko nga mag-live-in na ta. Total, dugay-dugay ang ta nga nagkauyab, di ba? Kuan, Ray. Sige na, good. Kuan magod ka nang nahadlok magod ko nga mawa ka na ako. Maong gusto na ko nga mag-live-in na lang ta. Sige na lang, uy. Mag-live-in na lang ta. Salamat, Junali. Junali. Ha? Wala ka rigla, ha? O, Ray. Kung mauna, hapit na kong mamahimong tatay ini. Maog yun. Day, undang na lang tingali sa imong trabaho, day. Uy, ayaw lang dong, uy. O niya na lang siguro kung muundang kung hapit na kong mga anak. Ikaw good. Basta ha, ang pingi ba ng imong gimabdos, ha? O, dong. Noon sa man ni si Ray. Sukad lang nga ng anak ko. Tagdugay naman kayo na siyang mauligikan sa trabaho. Ay, nausab naman ang tawhan na, uy. Able! Oh. Able! Si Ray, mayo kay ni ano siya. Kadugay ko na mo nag-able, ha? Nagpakatuog pa ko sa tong anak dong, uy. Dagani mo katarungan! Gasag pa ako ni mo. Moabot ka na ko. Ablihin ko, ha? Kasabot ka, ha? Kasabot ka! Basta na! Basta na! Abi ba na ko buot na ni si Ray? Higawas na may tinuod yung batasan. Tumao naman siya mapasakit na ako. Maura ning imong ihatag na ako. Dong, dili man ni ka paigo sa itong panginahanglan din, he. Ang gamit pa sa bata. Dawat lang kung pilay akong ihatag mo. Ay, pareklamo ko. Ray, O, sami? Maor ni Sudan? Isda nga pinareto? Ray, gabadjat ko. Gamay rin imong gihatag na ako. Nahibaw ka yun, nga di ko ganahag isda, ha? Isa ba? Anong pinaga ko buhok? Sakit tayo! Bisit ka! Huwag kayo utok! Ah! Sobra na ka! Abi ba na kung buhutan ka? Salbayas ka man din ako! Hindi ka walas na galing tinuod na magbatasan! Unya, ha? O saman, reklamo ka? Hindi ko makagwantay na imong batasan, Ray. Mupauli ko sa amo ang ganoon kong atong anak. Poko yung taon. Maunay na itabo ni mo sa Manila, nak? Opa. Og, Pama, basta ilo ako ninyo. Nga niuli ko din nga may danang bata o way amahan. Okay ra na, oy. Ang man og mulahutay ka atong laki ha, nga pasakitan ka man kaadto. Dinig lang sa ato, anak.
Pati man na lang imong anak, mabuhi na lang kita sa pobre ka. Ha? Manarbaho ka? O, ma. Aron sa na ako ikaw suporta sa akong anak, ma ba? Asa man sa ka manarbaho? Ay, diniri sa ato mo, uy. Nakakita man ko nga naitindahan nga nagwantad og tindira. Mga play ko. Ana, sige. Ikay mag-igo. Maayo kani kay gidawatan ko sa iya dinis tindahan. Og isagot rapod siya nga stay out ko. Diga? Naamoy energy drink? Na amigo, pili lang. Ay, salamat. Makapauli na gitawan ko. Diga? Upauli na ka? Oh, time pa. Dili ba ikaw matong nipalit ka niya sa tindahan nga kung gitrabaho ano? Oh, ako yung taon. Ako saman, upauli na ka? Oh, Okay, ako na lang kang ihatod. aha? Nga nang ihatad man ko nimo? Gusto lang kong magkaamiga ta. Kuan, at bang rabia sa saya inyong tindahan akong gitrabuhan. Mga gusto ko nga makigamiga ni mo. Ako din si Rix day. Journaling. Wow ba? Single mom day ka? O, taon. Mo nang kayod in taon ta aron mabuhi. Ganahan ba kong single mom? Grabe ni mo. Bitaw, Jo. Musulti lang ko nimo sa tinoda. Ganahan kay ko nimo. Oh, Rix. Mo na tinuod Jo na. Bisag bago lang ta nagkaila pero special na ka para nako. Oh. I love you. O mayon taog, di ko nimo pakyason. Tagilan sa akong panahon sa paguna na, Rix. Noon sa man ko eh. Magsige naman hinon ko kuna-una ni Rex. Ay. Naluoy man hinuon ko niya. Tinuod? Tinuod, Junali, mo na kong kisugot? O Rex, ako magod nga nakita nga tinud na yung imong tinguha din nako. Mao nga ako nakang gisugot. Salamat kayo. Wa ko nimo paantusag dugay. Salamat gid kayo. Salamat nga imong gitugyan ako ang imong pagkababae. Love ti ka, Rex. Mangway katarungan nga, mubalibad ko si mong gihangyo na ako. I love you too, Rex. Dali aras pa na ako, uy. Walang ibaw eh. 5 na din kabuhan ni Rex. Dahil, dayo na. Tinangita ni mo. Kinsa man yan? Namutin sa to eh. Babae man to. At to lang to sa gawas. Kaya nangita na ko, ma'am? Oh, Unsa di mong tuyo na ko, ma'am? ikaw ba si Jonalie? Ang uyab ni Rix? Oo, ako. Nga naman di ay? Ako ang ka-live-in ni Rix. Unsa? May kalibin si Rex? Kung may nang mahibaw ka, nga may duha na may kaanak, Kinuha ko. maong palayo ni Rix. Surprise ka! Juna! Mahimo ka! Paminawa una ko! Paminawa una ko! Surprise ka! Iwala na ko giilad. Nagto ako kulitaw ka, pero naana di kikaipon. Imo may tilumpong. Junali, asaylo ako. Ang kuno na ako ni sa... Kay wagi kong mutugaan ni mo sa tinuod. Ako ni gibuhat kay mahal ti ka, Junali.
Ug sa pa, gusto kong makabaw sa akong kaipon. Unsa ba ka mga sibog kaipon? Unang nakasaang akong kaipon. Unsa? Nagbisyo siya, bisag may anak na may. Pero ako sige pasaylo. Kaya di ko gusto nga maguba ang amo pagbuyo. Pero sa diyang niabot ka sa akong kinabuhi, andam ko siyang biyaan. Di ka lang mawa na ako. Dili, X. Balik sa imong pamilya. Mas nagkinahanglan sila nimo. Dili, Junal. Andam ti kapakaslan. Kaya ikaw ang gusto kong ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. X. Baby, frozen tears, it was hard. I'll never give up, never. Isagiwan sa nako paghingiling si Rix. Dili gid siya mubiya na ako. Kay lagi, love kaayo ko niya. Sa pagkakaroon, may duha na mi kaanak. Og nakasal na sabni. Dinhin na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka naman yung kaagi ni Jonali nga taga si Gaboy Davao Renta. Mansaawit nga iyang itanay, awit ka nagalangan. No arms can ever hold you. No arms can never hold you more. No man can never love you. Ang maong kaagi, ibahada na doon sa radyo ni Ricky Persuel Galing o gabon sa direksyon ni Priscilla. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingka-singkong gidabit sa papanang. Sa inyong nagkalain-lain kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa Osaka. I-address lang ni Tulumanon, handumanan sa Osaka with Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Mania, Boulevard, Cebu City. Ubagay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, naging salamat sa inyo. Hi. Silent tears without crying. Handumanan sa Osaka. Ano pa daw siyang suwatang pagkaroon? Maukining sa kababay nga taga Kantigdas, Batuan, Bohol. Ang ato matatampo na dasangan nga ay. Unsa nak, Junior? Magminyo na ka. Uma? Oy, si kinsa man ko ni imong minyoan? Si Binminida pa? Ay, ginoo Oy. ko dong. 17 anyos ka pa lang. Mga bata pa kaayo mo Mao. para magmidyo. Mao gyud, mga bata pa kay mo eh. Sigurado na gyud ka na. Upa, ma? Sigurado na gid ko. Makigminyo na gid ko ni Binminida. And now, the end is near. Ay, Junior! I saw... Di aram mo din taon ka din, uy! Naunsa man din taon ka, uy! Bago pa kayo tang minyo, pero grabe naman akong kaugtas ni mo! Susay! Pura mag-asa ko ba? Naaram ko din eh. Ikaw ba? Ibaw ka ba hindi ko ganahan kapasok-pasok ko? Ha? Junior! Oh, kadiyot lang, nak. Hapit na imong gatas. Uy, Dong! Ayaw lagi mo yung taon dihas may hagdan. Uy, kibahog ka! Ay, ginoo ko. Ayaw yung taon mo pagpabadlong. Kaya ako rango sa nagatiman ninyo. Puro pagid mo mga lalaki. Upat na
buok ang among anak ni Junior. Pero wala gyapon siya mausap. Kapuya nag-antos biya ini, uy. Dili sa ko makaapas asa siya kay madapatan na sa dunya ko. Ang resulta, wala hinuyuli-uli si Junior. Ay, Ginoo ko. Kung dili pala gyud ako mahal si Junior, dili gyud ko mag-antos og ingon ani, uy. Oh. Ay, Diyos ko. Ganun hindi ko magawa ko. Dili ka ha. Unsa? Mabdos ka? Oh, Junior. Unta magbago na ka dong, uy. Dili na yung taon ko makaatiman sa tong mga anak nga ako rang usa. Nagkinahanglan ka ayo minimo dong. Ilabi na ginang imong mga anak. Pagbago na in town, please. Ben. Day, Ben. Nay, utanon og prutas, oh. Ikaw lang suroy na, day, ha? Ipamaligya na. Aron, naatay kapalit og pagkaon sa itong mga anak. Sige dong. Way problema. Ah, Salamat dong ha kay nausab na gid ka. Responsable na gid kaayo ka karon. babae na ang atong kamanghuran sa pagkakaroon, day. Maong gusto kita mong atimanon. Unsi sa pagkakaron? Ngano man? Naa pa kay planong sundan si Inday? Oh, uy! Tana, sundan na nato si Inday. Sami, nak. Ikaw lang unay bantay si mo mga manghod, ha? O, ikaw, Inday. Uban ni si mama ni mo. Manindas merkado, Asa man di ay ka? Mulakaw ka? Oo. Nagkasabot mi sa kong barkada na... Barkada na sad? Hoy, Junior! Napo na in taon ka buo ka nga tong anak. Barkada lang gyapon imong giuna-una. Kanus pa man in taon ka makarealize, oy, Junior? Ako pa mo'y nagsakripisyo sa tanan. Maluoy sa din taon ka na ako, uy. Oh. Ben, pasaylo ako. Sige lang. Sige lang. Magbag-on ako. Ug magpakaamahan ako. Congratulations, anak. Sambi. Salamat, ma. Ay, kadali ragis panahon. 17 pagod ko. Pagminyo na to, day. Unya ikaw ato. 15. Unya karon. Ang atong kinamagwangan na minyo na. Oo, uy. Pila sa ko katuig gadag-anto sa imong batasan, Junior. Oh. Kung dili pa kulig-on nga pagkaasawa, ay na. Dugay ratang nagbuwag. Dili mo abot og ingon ani kadaghan ng atong anak. Day, apit naman day ang atong golden anniversary, no? Mag-50 naman day katuig nga na minyo ta. Ay, oo. Og wa lang damha. Murag kanusa lang tong naghisgot nga gikasal si Sammy, di ba? Nga napuo pa sila kabuok. Karon 12 na sila kabuok. Mao gyud. Maayo pag yung pagkabahin kay unom ka lalaki ug unom ka babae. Day. Salamat kayo sa pag-anto sa batan-on pa ko, ha? Banati ka, Junior. Og nisalig ko nimo nga mausab pa ka. Og wa gyud ko masayop. Salamat kay nausab ra gyud ka. Sa kadaghan na sa atong anak, hindi na ko makahuna-huna pa og laag-laagan. Daggo na sila. Makamaunang mukasaba na ko kung magpabadlong pa ko nimo. Maog yun. Pero, unsa kahay plano nila inig anniversary nato, no? Mahinumdum ba kaha sila?
Surprise! Mga anak. Oh, ni amo tanan, nahinumdum mo sa among anniversary ni mama ninyo. Siyempre, boy. Kalaghan na mo, ah. Oh, yun. Bikinumdum. Mo! Oo, nana! Nitukar na ang inyong team song, ma! Pa! Okay, laka ka yun! At tumusto nga, pagbaile mo! Sige lang, Papa! Sige na, sayo mo! Day, can I have this done? Ay! Of course, my love. Pagkaswerte nato sa atong mga anak. Maugid dong. Wa lang damhan no. Paspas kaayo ang panahon. Nakaagi na tagkasakit o kalipay. Og abi ni mo dong. Karon maoy usa sa pinakamalipayon na akong adlaw. Kontento na kaayo ko sa akong kinabuhi karon. Labaw pa ko, Day. Oh, salamat kayo sa paghatag sa akong mga anak. Junior. Salamat kayo sa paghatag sa akong mga anak. Junior. Dali na dong. Kaon na din he. Day, Oh, dong. Ngano man ka? sakit man akong dughan, Day. Unsa? Akong tawagan ang atong mga anak, ha? Ayaw na. Okay ra ko. Sigurado ka? Ay, dong. Undang na gid anang imong inom-inom, ha? Dili na baya kasama sa una nga ligoon pa. Ginagmay naman lang ko ang akong imnon. Bisan pa. Tiguwang na ta, Junior. Oh, mao gyud. Mga tiguwang na ta. Mao nga ikaw, ayaw na palabig ko giog paninda, ha? Kay, wa naman tay gibuhi. Dagko naman ang atong mga anak. Naa na sila ay mga trabaho. Nya ikaw, hanap-hanap na baya ng pananaw nimo. Huwa palibak, oh. Nanawag ang atong anak. Hello, Dong. Ma! Si Bro Sammy! Nadisgrasya! Oh, unsa? Ma, pasensya kayo mo ha. Kamu na hinuwi nag-atiman ako da. Bisag ako mo'y angin nga mag-atiman ninyo. Way problema, anak. Ginikanan gud minimo. Kinahanglan nga naami karong panahon na nga nagkinahanglan ka. Ilabi na karon nga baldado ka na. Salamat kay ma. Kaon og daghan, ha? Salamat pa. Dong! Uy, si mama nino. Oh, Day! Naunsa man ka, ha? Mao pa gani pagmata nimo? Dong, dili na ko makakita. Unsa? Og nagsuka pagyud ko gikan. Day, tana, ipa-check up na. Adto ta sa ospital. Sir Junior, dunay kidney failure ang imong asawa. Oh, unsa? O, stage 4 na kini. Ginoo ko. Day, ganong ikaw may naingod adi. Ako man unta to mao'y
Dako kay sa na tong duha. Ako na lang unta mo'y nag-anto sa imong gibati karon. Dili ikaw. Sobra na ang imong pagsakripisyo namo kay imong pamilya dahil. Dong, dawato na lang nato. Kung unsa may gihatag sa Ginoo. Panahon na para bumaos ko ni Buday. Ayaw ka balaga. Sukat karon. Naara ko sa imong kiliran. Salamat, Dong. Pagpaayo na ha. Apit na ang imong birthday. Happy birthday, Day. Si Tinta nagyan ka. Salamat, Dong. Salamat sa pag-atiman nako. Sud sa 54 katuig. Karon pagod ko nakapahos nimo. Walang damhano. Tagsarabayay mo abot og ingon ani kadukay. Ang uban dali rang magbuwag. O di ba? Mutaliwan na. Maong dako gid kaayo kog pasalamat sa Ginoo nga niabot patag 54 ka tuig do. Dahil pasaylo agad ko. Pasaylo ako sa tanang bati nga binuhatan ako sa Batanon Bata. Pasaylo asad ko dong ha. Kung na ako'y pagkuwang sa akong pagkaasawa, Dog. Dong, kung mawa na gani ko aning kalibutan na, ayaw gyud pasagti si Sammy, ha? Nagkinahanglan kaayo siya nato. Dahil, ako nang isaan nga, dili na ko pasagdan ang atong anak. Day, kumusta naman ang imong pamati? Dong, dinhi na lang siguro ko kutob. Muuna na lang ko nimog pahuway. Bien, kung mo naman gani kadako, ining kalibutan na. Magkita na gihapon ta sa ikaduhang kinabuhi. O salamat sa mga katuigan nga ikaw ang akong nakauban. Mawa man ka, Ben. Pero magpadayon gihapon kong maghandom sa atong mga kagahapon. Dong. Bien. Magkita rata pagbalik sa ikaduhang kinabuhi. Karon, mag 2 years nang patay si Mama Bien. Og 74 anyos na si Papa Junior. Og nagpabiling paghihapong naghandom si Papa sa ilang kakahapon ni Mama. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mana so ka. Ano ba na siyang kaagi karon?
Mao kining sa kalalaki nga taga Poblasyon Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Romeo. Paitay ning bagpot ang balinoy. Tay amigo amiga. Aw, bisan pa man dahil sa among gipuy-an sa una. O man di gyapon ko'y amigo dito. Ay, hala. Sumayan ako dula ko mga classmates. Hi! Ah. Oh, mauli gyapon. Walang gyapon ko'y friends din eh. Ay mahibong paman in town ka, uy. Nga bisag asa ka ibutawa man gyud makig amigo nimo. Namasin namang guma. Kanahan man kay ko nga makaamigo gugugod. Ayaw na laglaom, Romeo. Sige na, paglungag na. Ayaw na pagsigig tabi diha. O gumani mo glungag pagsagog og tubig ha. Eh, oo ma. Oy. Unsa gud to? Ayaw gyud ko pakitaglihok nga nireklamo ka ha, Romeo. Nahibaw ba yung kang dili ko ganahan nga musupa ka sa kong gusto? Bebe, kani ba? Mauni angay ni mo. Ha? Sakit! Saman! Sana ba sila di mong bata? Ma! Sa mga kapilinda. Mura kapag yung may pagmahal sa imong anak. Pero may namalayan mo siya pasakit. Mauni angay niya, ma. Kay siya mo'y nagdagmalas akong kinabuhi. Ha? Taon, manahimik na. Ano kasi mo, Lola? Kaya basig mahinay kanti ka. Mula ko. Magpabugna ako sa kong utok. Alit dong, alita sa kwarto. La, nga naman, ikaw raligi nagmahal ako. Si mama nga, ako ang tagaugalingong inahan. Di ko niya mahal. Ang mga classmates po na ako sa eskwelahan, pili maging friends na ako. Ikaw rin nag-love na ako, la. Sorry ako. Pero dili ko makatubang ana. Pero apo, mauniti man niya. Mahal ti ka bisag unsa pa'y mahitabo. Nga naman, la. Mura mag-emergency kaayo. Ay, tana, atong ablihan. Nang, siya ti Linda, na-disgrasya. Unsa? Sa, si mama? Kinuo ko. Ato alam ninyo, kay wapagin mabot ang ambulansya nga gitawag. Basiro din na ito makapun sa ospital. Unsa? Oh, sorry ma'am. Pero dead on arrival ang imong anak. Unsa? Ma! Ma! Dong, nalubong naman si mama ni. Kita naman lang yung duha karon. Maundag gituna kasi mong pag-eskwela, Dong. Kinahibaw ka ba yan? Ilaray kita na ko. Si mama rin yung taon ni mo ang nagtrabaho. Nakasabot ko la. Pasaylo ako, Dong. Pasaylo si Lola, ha? Dugod.
Kamaura baunta ka sa klase, Dog. Sige lang la. Mamasura lang ko. Wa pa may mutawat na kong trabaho kay 13 anyos naman ko. Pero inigdako na ako. Mga plagi kong trabaho. Pasensya kay Dog. Pero wag kami mag-hiring karon. Bisag buhay lang sir. O bisag unsa nga trabaho. So may na-experience ni mo nga trabaho. Kuan sir. Mamasura ramang ko sukad pa sa gamay pa ko sir. Sura? Uy. Uy, dugar para ni mo anak Dreda. Kawatan pa niya ka. Dili. Hawa. Suko man. Paitay niya. Asang mga itagtabawan eh. Kinangan lang kayo kay magliso na si Lolo pangitag pangwarta tungod si Anggi pamati. Ay. Unsang sa iro ay mamagot ba? Say! Rapli ay! Wakas mo, Drew na. Tao mo na! Mo pa'y nagdalit ang pauli. Ay. Paitan ni Uwan pa yun. Hay! Takot ibus bay. Nagbasak ay sa Uwan na. La? Lula? Asa rin si Lula? Nasa dulo sa iyong kwarto siguro. La? La, naabot na ko la. La? Lula? Kinubo? Lula? Wag na mag-ginawa si Lula! Lula! Lang, nagkinangnan pa kay ko nimo. Ikaw na lang may naana ko lang niya. Ganong imo mong kugibiyaan lang. Mag-unsa na lang ko lang nga. Wa naman ka. La, ako isaad ni mo. Maningkamot ko nga makatrabaho ko la. Maningkamot ko nga mabuhi ko para ni mo la. Sorry kay nga, wate ka matagig nindot nga kinabuhi sa buhi ka pa. Pero di ko muundang hangtod di mo hayahay nga akong kahimtang na. Huwag ang tanan akong pagpaningkamot para ginini mo. Uy. Ako hindi ko sa din sa military eh. Mapauli na lang ko laha. Sa'yo pa mo kumula ka ugma para mangitag trabaho. Ay, ani lang una dahi ko laoy. Ngingaw kay dito sa bahay. Nga, wa naman ka. Pag nagbaon masag ko la. Niyaw. Mga aon tala. Niyaw. Ano si Iro ay? Maomning Iro ang nagsigig pangusig na ako atong niwan? Zaman, gigutom ka? Mura gigutom gide. Oh, imo na niyo. Tunga lang ta. Eh, pareham tong gigutom. Oh, dali. Ato na wala. Dukta na kaya. Ay, ang Iro. Huwag itsong pawa ay. Naba kay tag-iya ng Iro, ano?
Anong sige niyo sa lawri-lawri? Sa kaya ko'y panganing iro ay. So, Lucky. Tagunti kag Lucky, ah. Lucky! Dali! No? Idoon sa din, eh. Oh? Gitilap-tilapan pa ko. Cute ni mo, Lucky. Ano sa man? Mukuyog ka na ko? Kung mukuyog ka, sunod lang ako, ha? La, bye na. Uli na ko. Ala. Uy, dukay ko makamata na. Saan mawawasa? Magdal ko. Para dako kog agi karon. La, adto na ko. Paitay. Kuha ng dislula day. Ay. Uy. Ang iro eh. Si Lucky. Naade diri tungod sa pultahan. Natuwag. Kaluoy sa niya eh. Nisunod gede siguro ni siya nako gahapon. Ay kabala ka, Lucky. Kung naan ako'y trabaho, pakan unti kagdagan. Kadao trabaho yung tao ni mo eh. May mata na eh. Lucky! Bye ha! Mulakaw sa ko. Balik na ko. Na ako'y pagkaon nga para ni mo. Sunod-sunod din siya na ako eh. Bisag asa ko paingon. Gilibasan akong hero ay. Mura mong kunya gibantayan. Uy! Si Lucky! Murag iyang gigo ko na kawatan! Akong gutang! Ang binigod! Sige! Di ni mo yatag ha? Pakon ka! Sige ka! Dagan lagi ka! Good boy, Lucky! Puta ni mo hero ay! Sir, thank you! Salamat kaayo! Miss, ang imong bago. Salamat kit kaayo! Dako kay kung unang kabubuton ni mo. O, sa imong iro. Lucky, muna iyang pangan. O ako si Romeo ako ngan. Thank you. Nice to meet you, Romeo. Og, Lucky. Unsa man akong ikadalit inyo, ha? Dali, mga unta. Ha? At least, kada nga paagi, makabawi ko gamay sim gibuhat. Ay, ayaw na, miss. Okay ra ko. Ay, si Lucky mo ba ang hinungdan? Sige, miss, ha? Ana, Lucky. Oh, usuan. Ha? Murag dili siya musugot na walang kahok ka. Dali na lagi. I-date mong duha. Miss, salamat kayo ha. Lucky, imo niyo. Ayaw, uy. Hotel na lang na. Ha? Na ako'y gipalit para ni Lucky. Uy, salamat kayo ha. Tuod di ay, Romeo. Gusto kong mubawi ni mo sa imong gibuhat. Unsi akong buhaton para makabawi ko. I mean, unsa may gikinahanglan ni mo karon? Basig na ako'y ikatabang. Trabaho? Nangingangan kayo kong trabaho? Mao ba? Oh, perfect! Hiring me karon sa trabahoan. Pero wa man ko makagraduate sa high school eh. O wa ko makatiwa sa eskwela. Sige lang, ako'y bahala. Buhat na di ka o grasya may, okay?
Hatagi lang ko og cellphone number nimo. Wa mo sa kuy cellphone. Mao ba? Oh, sige. Tultulin na lang ko sa inyo. Aron, adtuon na unya tika. Ha? Romeo! Good news! Nadawat ka! Ha? May trabaho na ko? Oh! Sugod na kay ni Glonis! Congrats! Salamat, Sina. Salamat kayo. Lucky, nakadungog ka? Ha? May trabaho na ko! I always thought you were the best. Felt that we were blessed. And I Karon bay na kang kahimtang. Sakto gid ang akong pagnga ni Lucky. Og Lucky. Kay swerte gid siya sa akong kinabuhi. Siya mo ay nakapausab sa akong kinabuhi. Og din na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka up. Ano ba na siyang kaaki karon? Maukining sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Christopher. Ikaw ha? Gauyab-uyab ka naman gyud. Pagtarong bayain taon sa imong pag-eskwela ha, tupi? Bahala na lang nang uyab kag sa iyo basta kay muhuman ka lang gyud. Nahibaw, biyakas mga parintis imong papa nga grabe ka mga himantayon. Maong maglikay na lang tadaan sa istorya sa imong iyaan. Mama sa doy. Wa pa gani ko uyab mo. Nang uyab pa lang. Nya. Wa pa gani sure kung sugton ba ko. Ay sus, maora ng istorya ha, oy. Anhariga po na padong. O lagi ma. O, Tope. Hindi sagot na tika. Tinuod ka, Klaw? Hala ha? Bungol? Dili day klaro? Uy, gusto na ko maminagbalik, Klaw. Ingon ko, ako na ang gisugot. Yes! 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 Isugot ako na mo! Thank you, Klaw! Basta baya ha? Ayaw ba agad pag pinuang? Dili, uy. Kaswerte na ko ni mo, ha? Unya, binuang nga nanti ka. Dili ko din yung namahitabo. Dali aras panahon, babe, no? Taod-daod daw mo sa data. Oh, babe. Mag 3 years na ta. Mag-data na, babe. Ha? Asa mataan na? Basta, ako'y bahala. Babe. Babe. Buffet man di anything, hey. Per head man ang bayad, ani. Sige lang, good. Ay, kabala ka. Ako ning gipangandaman. Sure ka? Oh, hinoon, kung ma-short ka, pwede naman sa tang magtunga. Noon sumukoy. Ako ra lagi ni. Ay, kabala ka. Ay, taod-taod naman sa day mo anang Cloud tupi, no? Seryoso na gid ka niya? Oo, maoy. Kaswerte na ako niya, ma. Plano na ganyan ako, ma, nga ini-graduate ako. Nya, makita na akong trabaho. Magtigom gid ko. Kay, manghagad ko kasal niya.
Oo, pero human na gid in taon imong pag-eskwela sa ha. Nakasabot ka? Umoy. Babe, muli ko sa amo sa Cagayan karong Friday. Mau ba, babe? Oh, pero mabalik na dayan ko, oy. Gusto ang tagani na akong kuyugon tika, pero wa pa magud ko makaingon na lang magpapabahin na to. Okay na, babe. Ay. Sige lang, pohon kung makagraduate na ta. Hapit naman. Mangisog na ligog, pangatubang si mong maginikanan. Thanks, babe. Ambig sa mong biyahe, babe. Ay, lain na ining permitang naanad eh. Nga makita na ko siya kadadlaw. Ay noon, muli ram siya dayon sa sunod adlaw. Mingaw lang yun. Sigaw? Hello? Babe, ari ako sa boarding house, babe. Abot na ko. Oh, nana di ka? Sige, sige, babe. Babe, kimingaw na kay ko niyo. Tingnan mas ko, babe. Babe, kanit lang. Di ka mahadlok na mamabdos. Wa, para pa tayo makagraduate. Babe, love ko ni mo, diba? Uy. Gimingaw lagit kayo ko ni mo. Babe. Babe, mabdos ko. Oh, Dili ka mo barog. babe, love di ka. Uwa ko nagmahay nga doon ay nahitabo na to. Nahibaw ko makasapaan ko kasi mama. Kay, namabdos kang kanit. Unya ang ako sa inahan. Kay baw kong kasapaan sa kwato. Kay nagsabot magunding nga kinahanglang buhuman sa giging ko pagtuon ako. Pero sa ako naman, niya naman eh. Wala tayo mahimo, babe. Alangan masag pasagdan ta mo, di ba? Babe, salamat. Sige lang. Ingna ko kung kanus akabakante. Kay makigstorya tang mama o papa na ko. Ay daan pagid lagi kong mauni mahitabo. Wa ka gid maminaw na ako. Wa na lang gid mo makahuwat nga usa naman lang unta ka tuig mo graduate na mo. Unya unsa may nahitaboan ni ron ha? Ma, noon ang good ni. Ay o lagi. Unya, unsa may plano nimo? Kani siya kung dako-dako na ni iyang tiyan aw. Sigurado man gid nga mahunong ni siyang pagtuon. Unya ikaw, unsa may isuporta nimo nga ga-eskwela ka pa man? Usa na lang unta ka tuig, oy, tupi. Unya, unsa man? Muundang ka? Sagponda nga. Oh, Kita na lang mo suporta sa pagmabdo sa aning babayhana. Sayang ang usa ka tuig na lang nga makahuman siya. Pahumano na to siya. Salamat pa. Pagkugi baya gyud karon nga naa na kay obligasyon ha. Og ikaw, Clau. Kung budak ko na imong tiyan, mapugos ka gyud og undang ana. Sige lang, Tito.
Basin, narelaing paagi nga matiwas ko gining semester karon bisag mabdos na ko. Maningkamot lang gid ko. Salamat, Tito, Tita. Uy! Kagwapo sa among apo. Asam day maliwat ma. Siyempre, samahan yun. Ay, mas liwat yun as punuan, oy. Baya, no? Naglumbaan na. Baya ang hambog sa amahan og anak. Sige na. Mga una ta. Na ako'y giluto nga sabaw dito, Clau. Maayo to nimo kay nagpasusura ba kang dudong. Sige, Tita. Usa na kabuhan, babe. Mag-graduate na gid ko. Ano ka? Kabantay ko niyo ba? Murag. Ganina ragig kay ka nga hilaw kay imo smile. Okay ra ka? Okay naman, babe. Ay, kabala ka, babe. Kung makakita na akong trabaho, magpa-extend na talinis ampay. Aron, somehow, nasa tayo privacy ba? Unya, mamalit ko mga butang na kinahanglan ng dudong. Ug humanan na, magpakasal na dayon ta. Ika'y bahala, babe. Babe, naanak ko yung trabaho. Mao ba, babe? Maayaway noon. Nalipay kay ko, babe. Kay nakikistorya ko ng papa nga kung okay rin niya, manghuwam na kong kwarta niya para makapa-extend na din his amo. Unya, ako na siya hinay-hinay ang bayad. Nisugot naman sad. Hapit na sa di mahuman inyo gipa-extendong da. Mao lagi ma? Ay, makalingaw gining na ay bata sa bahay, no? Dili kita magmingaw. Mao gid ma? Unya, unsa may plano ninyo ni Clau? Kanus aman mo mangulik dito sa Cagayan aron mga tubang sa iyang ginikanan. Karong Sabado siguro ma? Mao ba? Pag-amping unya mo sa inyong biyahe, ha? Babe, kulbaan mo ko eh. First time ni nga, mga tubang ko sa imong parents. Nya, napo kita baby. Okay rin na, babe, oy. Hey, nganam ka, babe? Nakulbaan ka? Nahibaw naman ka sila si mamag papa ni mo. Oo, naibaw man. So, ikaw di ay mao'y tupedo. Oo, sir. Ni ako aron mga tubang ninyo nga tarong nga ako tinguha ni Clau. O isaad ako nga dili na ko siya pasagdan. Ingon man ang among anak. Uy, niya mo lagi si Lance. Oh, Lance, may kiniya ka. Dali. Niya mo kababata nga si Clau, oh. Kuyog yung partner o ilang baby. May bago ko, Tito. Oo, ngiyanig ko. Lance, dili pa nagsabot naman ta. Clam. Pero, di ko gusto nga mag-usik na sa duglayng panahon tungod sa akong pagka-irresponsable. Gusto kong mamawi ninyo. Oh. Clau? Babe? Oo, unsan? Tupi. Lance, Clau, usali. Pa,
Ang tinuod si Lance mo yung ni Dudong CJ. No. Unsa ni pinuwang? Dili na tinuod. Ako mo yung amahan ni CJ, di ba? Katong time mo na inihitabo na tutupi. Sa dayong ulit na kong gikan dilis kagayan. Nainihitabo na mo ni Lance una. Sa ko kahanlok na kung mababdos ko yan dili siya bubarog. Alam mo gusto ni mo nga nasa mahitabo na to. Aron makaingon ka gagimuhan ng anak si CJ. Pero tupi, dili na ako kaya. Dili na ako kaya nga buangon ka. Sorry. Sorry sa akong nabuhat. You and me, we made a vow. Grabe ha, kasakit lang. Kung kanus ang nga lipay kay mi nila mama ug papa, nga naa na sila'y apo, ug ilabi na ako nga pinangga na kinako ang bata. Diha pa na mo mahibawan, nga gipatuol ni bakak ni Kang, sud sa hapit mo 2 ka tuig. Grabe ko kahugno atong time. Pero giampo ang yun ako ang tanan nga mawa ang kasakit nga iyang gihatag na ko. Ingon man sa akong mga ginikanan. Karon, hinahinay na akong ni-move on o naana sa ko'y ka-fling-fling ka. Pero kanuna rin yun akong giampo nga unta. Dili lang unta siya parehas ni Kao. Dili na ng kutob o daghang salamat RMN.